Pugay kayo ka mga buba. Dali diha, dali diha. Namsa man yung mga ganun? Wala man isulutan na. Nasa naman yung ga... Ay, tulog na, tulog. Sorry na, malabo na ko. Dali, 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 dali. Dali. Dali, dali. Pugay kayo ka mga buba. Dali diha, dali diha. Kaniya pa ko kayo mo, namsa man ka ay. Dali ba, dali, dali. Sama ang putot kayo ay. Magaling mo. Hello guys, ito po siya kanina, hindi po yung totoo ha. Mga biro lang yan namin. Na, hi guys. Hi.